ron kag pick up sa Lupig Cebu. Lupig Cebu. Buenos dias mga bay. Welcome sa ato YouTube channel. Magpapilin sa mga isyong saksak sinahin. Welcome ang tanan niyo mga kabintay. This is a reason of our own. Kung ako'y pasultihon mga bay, mas maayo jud no nga kini bitong Christmas season. Ari diri sugdan sa September ngadto sa katapusang semana sa Pebrero. Nahibaw magita mga bay kung unsa gi tinuod nga kahulugan aning Pasko. Kining pagpakigdait, pagpakigsandurot, adlaw-adlaw man gini siya. Kung buot gyud huna-hunaon, wala ni magapos sa bisag unsa nga mga season. Pero ang akong boat ipasabot ani mga bay, economically speaking, mas maayo nga sugdan kini sa September ngadto sa Pebrero. Kahibaw kag ngano mga bay, dinhi manggod sa Pilipinas dunay mga dagko kayong festival dinhi. Usa na gid niini kana bitong sinulog. Unya nadungan sa daning ati-atihan mga bay. Mao ni atong hisgutan rong taud-taud nga diin feel pa man ginato mga bay nga Pasko pa nya inighuman bagid ana do na pay sa gunson nga mga festival ya, do na pagi Valentine's Day. So nindot gyud ta mga bay nga do na bitay ka ng mga Christmas tree, mga Christmas lights, kining mga parol, do na bay mga ingnon ta nga kompetensya ni. No, ang tuyo sa mong kompetensya para mabulukon ba ang nasod sa Pilipinas. Unya nindot sa gid unta mga bayno nga kung magkasinabot pud unta ning mga kadagkuan sa atong gobyerno, kining mga opisyal ug ang mga kadagkuan sa simbahan nga kini bitaw mga dagkong festival sama aning ati-atihan ug kining sinulog nga dili unta idungan kay sayang bayno dako ni siya og ikatabang sa atong ekonomiya. Apan karon mga bay unsa man ni nga doon na lagi kakulian sa dagkong leader sa Sugbo, si Gobernador Gwen Garcia ug si Cebu City Mayor Mike Rama, kay tungod lang anang venue sa kininiang sa SRP ug sa Cebu City Sports Complex kung asa i-held. So nindot ra ba gini ilang slogan bay no, kay matud pa ni Gobernador Gwen Garcia nga dili buhat o dili sulti maoy pabuhaton kundi buhat maoy pasultihon. Unya sa kang Mike Rama sab, together we can make things happen. So kining duha ka slogan karon kung atong isagol na mao na ni resulta mga bay. Unya ang mga turutot pod ani, mga follower pod no sa duha ka dagkong leader nagasungiay na pod. Pero sa akong tan-aw mga bay, pareha ra man gud ang mga Pilipino mga bay unta nga magtinabangay lang gid unta to. Sa kang habig sa kang Mike Rama unta iya gid datong gipahiba 1 year before pa. No nya gipangandaman unta daan ba. Nya nakigasabot baron siya sa ubang mga opisyal sama ni Gobernador Gwen Garcia aron makaabag pud sa pagpangandam. So ingon ana gid unta to no niya sa habig sa sini Gobernador Gwen Garcia kay nakahinayak pud lagi si Mike Rama nga anha diha sa SRP. Unta to iyan na lang pud unta tong gitabangan si Mike Rama, oy di kay mo back out sad siya or ambot kung sa po'y rason kay lisod lagi ning garbo mga bay kung mausahay nga mo patigbabaw. So tinabangay ramang gud unta to kay daghan man nag mga equipment ang kuan kining gobernador no sa diha sa Kapitolyo.
naidaghang mga manpower kay aron manindot gyud kay ako mga bay kung nakahinumdum mo dugay na nagpost gid ko na sa una nga may tawag mo abot ang panahon nga kini ni ang sinulog adto i-held sa SRP. Kadaghan ko nagpusa na kaniadto niya wa ko nagdahom ba nga mahitabo gyud. Kaya nakanindot man gud bay kung adto gid sa SRP gawas nga dako sa duglugar taas nya adto na dito ang Kalingawan. Ang diri sa Metro Cebu diha sa Colon, diha sa Jones Avenue o diha sa mga kasyudaran magpadayon ang flow sa atong trapiko. Labi na kay kung dunay mga emergency unya dako sa nigikatabang gihapon sa atong ekonomiya. Mao ni akong nakita jud nga positibo ana nga padayon na lagi hapon sa syudad sa Sugbo unya ang mga Kalingawan adto tanan sa kinini ang SRP. So kana wa ko kahibaw no unsay update diha karon unya migrabe ba ni ang pagkasungag sa duha ka dagkong leader nga sila si Gobernador Gwen Garcia ug si Mike Rama apan ang mga follower ani nagka-singki-ay gyud samtang na ay uban nagilom-hilom lang. So wa kay koy update sa pagkakaroon mga bay kay ni ako diri karon sa ati-atihan ako ning gisaksihan ang ilang Kalingawan ug nindot sad mga bay pareha sa sinulog o galing lalagi kay nadunga ni siya. Unya na atol mga bay nga nagkaapiki po ang atong biyahe gikan sa Sorsogon dito sa Batangas nga murabag apiki na gyud. Sumuuna nga nilahos na lang gid sa Negros. Unya midayon na lang kita dire kay wa gid ko kasuway og saksi ining festival sa ati-atihan dire sa Aklan. So karon ato na gyud nga nasaksihan mga bay. Ang galing lang kay apike mong gitang mga equipment ani mga video mga bay. So samtang gatan-aw mo ani ang atong nasuroy karon nato lang sa ni mga hisgot-hisgutan kining mga current events nato karon. Unya unsa man ni bay oy nga ang kani bitong bahin sa sibuyas Bombay ba na unsa man ni nga misaka naman ni pagmaayo ni abot naman ni kinini ang 800 ang kilo. Kay akong pagtuo man gud didto sa norte didto sa Luzon didto ni abot ginaog 800 didto samtang diri sa Kabisayan ug Mindanao 600 pa. Na karon mga bay nakakita na gyud ko nga doon na ni 800. Matay mga bay kamo dihang mga kuano kaning mga nasa pigiri. Kanang mga namuhi og babuyan o ganang mga poultryhan kanang namuhi og manukan. May pa siguro mangundag mo na yung negosyo mga bay. Kaya pananon na lang mo sibuyas Bombay kay ang kaning mayo na lang tingali ani kaning sibuyas Bombay mas di mahal pa may hinuon ni sa kinini ang baboy ug manok. Mayo ka tingali nga kaning sibuyas Bombay mauna lay atong isudaan. Unya kining baboy ug manok mauna lay atong himuong lamas. Da mga bay pagkadaghang lamas sa kinabuhi aning atong nasod mga bay. No wala pa gid ingon nga ambot ani ug unsa ni pagkahitabo sa politika ba kaani og tinuyo bagid kaani. So daghan kay mga pag-analisar na to. Kay nganong ang Bombay raman sa gyud nga grabe ang pagkasaka og maayo nya karon mag-import na sad ta. So ingon ana mga bay no. Problema paghihapon ta sa taas nga kinini ang palitonon samtang gapuste na daan ang pagkamahal aning presyo sa bugas, sa gasolina. Nga diin karon ang namunuan sa agrikultura mao si Bongbong Marcos. Nya mao say atong presidente karon, unya ang atong vice president si Sara. So ato pagining tagaan og dakong pasensya mga bay. Ato pagining hatagan og taas nga pailog kung unsa gay ilang mahimo sa atong nasud nga masulba ning problema nga atong giatubang. Kay murag natiwas gid in taon ni no sa ilang mga kinini ang membro sa unit team nga si Gobernador Gwen Garcia ug si Mike Rama nga nagkasungiay gid in taon mga bay. Ayo punta nga kinini ang sa pila ka mga buwan nga
mahilot in taon nila kay dili ni maayo nga tilimad doon nga dunay kakulian sa atong mga leader kay ug mudako ni mga bay dili lang ni diha kay kutob lang no maapektuhan ang atong ekonomiya ani magkasingkiay ni di lang sa nina ko isulti sa pagkakaroon pero makita raon niya na ninyo pohon kung di ni mahilot no kining ilang relasyon sa matag usa isip mga politiko kay unsaon man mao man ay atong mga leader mao man ay midaog sa eleksyon kamo pod diha mga follower instead og inyong tiwasan ato ning tabangan og hilot mga bay no dili na to tabangan og sugnod kay kitang tanan ani mga bay apektahan man tani usa ra ta ka barko nga atong gisakyan mga bay no kung dunay pipila diha nga mobuslot sa barko kitang tanan malunod ani una nga nay pag-abli parang nako daan sa Facebook karon pastilan pagkadaghan ako nabasa in daon nga mga follower dito ni Mike Rama na misaway dito ni Gobernador Gwen Garcia o niya mga follower po ni Gob Gwen misaway dito ni Mike Rama apil-apil po mga bay niya kini pong sa simbahan katoliko po lagi doon na po yung mga pipila po aning kasungian instead of magkahiusa unta sama ba na ko mga bay nahibaw man mo na ko nga ako dili ko katoliko no dili ko born again dili ko Muslim dili ko iglesia ni Kristo kay bawo mo nga wala gid ko relihiyon mga bay apan wala mo gid nay problema mga bay no lain-lain man taga baruganan dili man pud ko atheist mga bay no dili pud ko agnostic so wala ko'y gilabanan ni anang mga grupo-grupo mga bay ako neutral lang gid ko ato lang gid unta diha nga basta dili lang na mobalising no sa isig katungod na to pananglita na dire sa relihiyon kung makadaot na gani sa atong panggobyerno kana dihang dapita mga bay anha pata mo tingog pero makatabang lang na sa atong ekonomiya parehaan ning mga festival no kini atong Pasko pwede man ni natong kusahon pwede ra gini natong istoryahon mga bay dili na gini kinahanglan unta nga sinawayay ta kay parihatang namuyo aning nasura unsaon ta man na nga maunay atong namatan no maunay atong kinini ang kultura na nga migamot na nato puwera lang sa uban nga nakamata nga nakaamgo nga sama na mo nga pipila lang apan kadtong uban kay mao man ginay inyo nga baruganan matag usalo matag grupo ang sekreto ra gyud ana mga bay pakigsandurot ra gyud pagpakigdait o sabot-sabot ra gyud dili ni kinahanglan nga kinini ang magkasungiay gyud sa kuala na sa akong tan-aw lang na unya mas maayo nga ang isentro ginato una kining ato ang ekonomiya gidin taon kung unsay ato nga maabag so usa na gid ana mao bitaw nga misantof na sa akong pinobreng opinion nga kung mahimo kini ni ang ati-atihan og sinulong nga dili unta ang idungan kana kung makaamgo sila ana nga pwede na siya nga ilain ang schedule ana kay doon na pag dinagyang no sa Iloilo ato pa nang obserbaran so kung magkasinabot sila ana nga dili idungan ang flow ba sa mga katong labi na katong mga turista no kita pong mga dili gito ingon nga kinini ang turista nga pinobre lang ba nga pareha nato pero kadtong mga dato nga mga turista mga foreigner gikan sa atong nasod o at least nga masaksihan nila ang tanan unya kana mga bay ang epekto ana dinhi sa atong ekonomiya mga bay masintro sa atong nasod kay mao man kanhi atong gipangandoy mao man kanhi atong giambisyon nga musaka ni ang atong ekonomiya so kini pong atong turismo kini atong mga festival kung mahimo atong hiloton unta kay nakita mo gud ako mga bay nga sayang nga kani daggo ra ba ni nga festival nya dunganon so sama nako karon nga
na timing lang yun nga nakadungog tag mga negatibo diha sa Sinulog, no? Usa na ginana murag sensitibo mangudaan na mga bay kung doon ay mga ingon ana nga kakulian labi na sa ato mga leader, so mao na nga distansya sa ta, pahipi sa ta, so diri ko sa ta sa kinini ang ati-atihan. So nakita na to nga nindot yun kay lagi kining ati-atihan mao ni siya the mother of all festival sa atong nasod. Apan murag na wagtang ang kuana ni niya. Ang essence sa maong festival kay lagi ni ay Sinulog nga di man po di kalimot mga bay makabungog kini nga maong event mga bay, no? Kay usa ni ka kuan mo the giant of all festival sa Asia, lima ka na mga bay, no? Pinaka-boom nga festival sa tibuok Asia. So nindot unta to nga naay mugibuhi ginuntaan ni ba. So kana opinion naman sana nato, no? Di man may mag kuan ta wa man tay appeal anay lang kuan nga ako alang diha nga ang point lang yun ako diha nga tinabangay lang gid unta. Tinabangay ra gyud maoro gid unta ni siya kay bisag dili ta wa tay relihiyon mo suggest lang ta unta musantok po na sa ilang hunahuna mga bay. Kay pagkanindot naman lang gid bay nga atong masaksihan ang mga festival butang tagi kag Sinulog dayon ari ati-atihan dinagyang unya pa nagbingga dito sa Baguio, sa Davao, naapo na sa Davao kanang ilang sa ilang festival diha murag Ugos na ila diha. Sa Surigao naapoy mga festival. So naargid nila mga bay, no, ang gahom sa panagsabot-sabot. Naargid nila kay kini mga bay, of course na may gitawag og separation of powers between church and state. Pero kung arita sa ekonomiya, kung mahimo na nato nga basta ang relihiyon makatabal lang diha nga puntuha, awa gid tay problema na mga bay, no? Bisan pag unsao na nilang ilang rebulto dag ilan nang ituwad-tuwad dag ilan nang isayaw-sayaw na bisag ug unsay mga ininilang ilang mga ritual ana, no, ilaha na, no, watay labot ana kay kita igo ra ta sa pag-obserbar. Pero ang nakita maguna to sa mga festival mga bay kay dunay mga negosyante ba nga musuod. So kana mga bay nindot kayo na og ikatabang, no, good news kay na bahala na sila diagon sa ilang mga programa unya sa sektor sa musika dako po nigkatabang kay dunay mga concert, no, gani ang bisra karon misaka na po ang bisra karon. So kana mga bay igo ra kita sa kinini ang pagpagawas sa atong mga hunahuna mga bay nya manghinaot ta nga mahilot na nino nga kinini ang pagkasungiay ni May Krama og ni Gobernador Gwen Garcia kay kamo na gini daog, no, dili lang unta ni siya mudako kay nagproblema pataning mga palituno na to karon kung unsaon ni paghilot sa atong mga kadagkuan sa atong mga opisyal nga dili ta masugamak, dili ta magsangkiig og maayo kay pastilan mga bay mura ta gikastigo intaw na ni mga palitunon magpuli-puli lang sunod unsa na pud kahim mumahal nga palitunon mga bay kunya ipuno pa ning mga ubang opisyal nga magkasungag tungod lang anang binyo ug asa na nila isayaw ng mao nga Sinulog kay naparbot boy kinini ang sa Carmen kuno adto kuno i-held, no, depende lang na nila mga bay. So I hope nga peaceful na tantanan niya sunod doon na po ilaing festival humanan ni kay tanawa no humanan naman na no kanang paggadungan sa ati-atihan og Sinulog. So aray na diri sentro na diri sa dinagyang kay magsunod man na, no, pagkasunod Domingo na mauna sa nang dinagyang doon na pagilaing kalingawan nga dako kana bitawng rodeo diha sa Masbate. Puhon mga bay ato nya nang atuon kay dako sa nga kalingawan mga foreigner ana mga dagkong taga media ana sa laing nasod mo bisita ana dihang dapita dako kayo na siya nga kalingawan. Sa ako mga bay wagi ko ilaing gitan-aw mga bay, no,
kini lagi sa atong ekonomiya lagi sa atong kultura, sa atong mga tourist spot nga ato ning matabangan instead og maglalis-lalis na mag-away ta. Okay raman siguro na no, debate lang no, symposium ingonan na pilo ka na bang lalis-lalis nga musangko na gyud og mura na magdinumtanay na gyud na kana dili na ginamaayo mga bay no, kaysa ako laging giingon nga gining barko nga atong gisakyan usa ra gid tawo ni no, kung dunay mo buslot diha kitang tanan malunod gid ani. So magtinabangay tang tanan mga bay pagtapak sa barko nga atong gisakyan. So dire lang ko kuto mga bay hangtod sa sunod pohon og rock and roll natong tanan mga bay.